Oh. Tabang magyapon? Tabang yan. Oh. Tabang magyapon? Tabang yan. Tabang. Teh, tabang yun. Oh. Ang hirap mo na. Sige. Tabang biyak yun. Tabang Japon. Tabang. Teh, unsa man eh? Kay butol po ka. Wa pag ikutaw ni mo. Saan pagtamis ana? Tabang din eh. Ito ka na anak ko, congressman ng butol. Tabang man? Gawin no? Tabang yun. Gawin ba? Tabang yun gyapon. Gusto mo na eh? Iba, tugay. Tabang gyapon. Tabang pag yun. Gusto mo na eh? Bain tabang nga yun. Tugay no? Butol po ka. Kabalong kaisar kang sato. Nya kasigig tilaw anay mo sinato. Wa kabalong kasigig putag duwag asin. Kasigig og tabang. Mupuday nga mong tinilawan. Asgard kay imong tinilawan tabang man paw. Bangkay din na magtilawan ng mama. Kaya magajaw daw na puto. Ay, Alce! Oh! Asugata to akong supagip utang sa Imkurnoy! Magdalaw na lidra. Yaw tala di daw ga. Daring ka sana, Noy! Noy! Asugata hari, Noy! Noy! Ay! Tulog na po! Matala na Rudel! At ang buha tong Imkur ato kung di utang atong kwan! Hoy, Bimbe! Sugata tong Imkur ay Rudel! Sige na magkakatulog! Tumulong ka tapad mga iro! Paminaw! Si! Ang sagot din ni ma. Sugata tong Imkur itong karsada kay napoy giinutang nga supa! Oh, ma, ako nga sugato na ron. Unsa man ma? Supas? Unsay supas? Supa! Aw, ug mamao man galang supas. Si Simon na naman dagay mo ipa. Tagbuha na kay murang pimukaon taw. Ay, tayo sa ano? Di ba lagi wala ko kabantay ni Simon na nagkakaon? Dali man ako tumakit na ning bangko magkakaon razon kara uli na ako. Wa man na eh. Asa man yan? Dili ma, kay nakita man ako silang duhaan ag kape-kape kauban atong anak kong congressman. Basin daging uban dagay atong congressman kay katawag-tawag mo kuno to kay moato kuno Timara. Husto ma. Karon sa Timaras naman ko sila ipapromo kay sikan man sa rin nila. Umupalit kag duha, tapakapinan kan lag isa. May pa ang Timaras gaman sa rin. Kinsa na ang si Timaras? Kau ba na si Putokol? Ah, sa utro na kita magtabi na. Kuha to supa na kuha tong karsada. Kuha to ninyo, dayong eh. Inutang to na ako sa Kwan, Imkor. Tara, sige dali. O tara. Ay, sana. Bugat man eh. Pinabugatan. Nga no good na. Ay maupo di ay. Naapo di ay gabitay-bitay. Hoy, Rodel! Ako na tigpabugat dira. Mauna, sige pagdulag email. Hanang Bermuda katulog ko. Paling bugat kayo daw, di ba? Naog lagi Rodel, bugat kayo. Hanang Bermuda katulog ko, visit. Hanang Bermuda, oh. Sige dali, oh. Ah, pinamugda kay katabang. Sige pabukat. Gamit ko. Tara, pag sige pagdulag email. Para sa sunod ikaw sunod bilaran. Iso. Nakasal ko. Okay. Oh. Sige, 1, 2, 3. Okay, sunod. Tanawa ra lagi lagi bastuhan kay gagamay man aning lungat ani putahan oh gagamay man ani. Di gini masulod aning ganghaan gyud. May paggupo naman nato ning bungbong para masulod na. Ay, dati! Gamitan ang utok niyo gusto pagpasunod na. Paano na naman mong pasunod di makita? Sige laman Dario. Sa bintana naman dagwin nato iagin eh. Sige. Palit-palit si mama ani nang kakalisyo mo kita pahit og bugas kay bago patang dikirinting. Inutang taon na no, wabay tayo kwarta kay humana ng krintay. Kamu pa nang iguro magdayong na, kusog mang lingkod. Magdang mong istorya. Na, Masiglo na po ka. oh, unga diha. Iswata Dario. Matay di gyud masulod.
Usa kag i-dismantle nato na. Agupo nato ni gawas then isulod nato. Isa pud nato ayun. Sige. Sulay na to. Inga na biya mga Pinoy. Naay tarong agupo. Kuha pa martilyo ha to. Kuha, sirutso. Ba, lagi na nito. Sige dali, akong buhian ha. Pabutan ko, dali ra kay ko. Pangusog. Ay, kagaya ba ta? Buang ang aljiha lagi, di ba yung dugaya kayo? Sakit kong hawak ko likod. Napakong liog. Ay, okay ra ka daryo? Matay suri jud kayo. Matay hingkaon magugigutom magugpug ko. May ganin oy, kakaon-kaon ka noy. Tara, martilyo. Ako yung taong lumalatay na hirik kakapo. Wag kong kibalikan mo rayon. Noy, tabang noy. Sige, ito sa inaw ni. Sige daryo. Tahu sebenarnya. Selesai? Oh, sir. Oh, gineng-gineng na ako mga bata ari, sir. Salamat juga sa imong pautang, sir. Ha, nga nisali ka na ako. Oh, lagi datang-datahan ra ako ni karong sunod si Mana. Lagi. Ay, sir, kay galago mo naman eh, ano? Anyati kang bata ka. Wala kang gaya nakatungtong sa tumpani. Mali mo nagiguba. Huwag ka hinungdan, ha? Di magbubasigod ba? I-dismantle sa namo para pagka humag-dismantle na mo, hanay, dito na po na mo, ayun sa sunod. Nga na, biyatang mga Pinoy. Kung unsay tarong, gupon biya na to. Nay, kantidad na, noy. Makabuhi sita kay butang na imong giguba. O saan ko din ay pagkasunod, ma? Anong pag hulupalit man kaog, hulutaas nga, supa nga, hulumubo man po na atong gangaan. Di man ni masigaw. Yaw sa ni mo pagpasunod sa una. O ba mo kalawayan ni mo, laway na, para masunod. Kasi laway-laway, ma. O gihilaw nagigang papa, ma. Ay lain pa yung ato. Asa man to na akong papa, ma? No, yan na sige sigutan ng mga manoy kay makahinumdum ko. May pagkaliwat din ang upawa na Kita lagi daya pasangilan. Abi kayo upaw ta. Sige, Jay. Iuna na ulo, Jay. Iuna na ulo. Si Papa ni Munay, Simon. Usa? Si Papa namatay, ma? Ay, usay namatay! Niya, itong buhi, wala pa siya ni Ani Dinig. Pero namatay, imo pa'y pag-anin niya. Kinakaroy! Inutang bin ako ng bagko atong imkor, ha? Sagan magagtirig na matay kay! Ay, tulungan na naman ni mo, ha? Ay! Sa ni God. Hindi ko namatay. Muli klaro. Sige, ikay, botra ko niyang puting tila na. Kay Mars Suarez. Ay! Hoy! Panaghiyong ko naman! Mura mo kipang tiyaw! Ay! Paano naman ito nasulod na eh? Ito ko na gawin na gawin mo kapag ko! Nanala! Isulod na naman siya! What's up mga umarang? So kara mag-shoutout ko dire sa YouTube. So shoutout ti Aileen Bagalanon, Mahindra Paturo, Ilen Horga, STD Farm Starlas, Ann Lyrics, Erika Joy. Shoutout ni STD Farms, Starlats, Irene Bonostro, Maribel Palumata, Mian Lumukso, Mongoloid Brothers, Bisaya Onliner, Ninyo Ansong, Carcel Mendoza, Zulime, Annalyn Mudulin, Potion Drop, Kisha C. Beverly Suliano. Shout out KEA Channel Vlog, Karina's Library, Heavenly Grace, Kim Nipay, Ingve Rodriguez Felix, Flora May Lucernas, Arlen Bontia,
Gmar Open, KLJ Gaming, Music Live, Tunog Kalye Batang 90s, Luna Bohol. So, mura dito tarangin. So, salamat ninyo paglantaw dito sa among video. O kayo kalimut sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo, no? O ganahan ka magpa-shoutout, comment na below, hashtag mamarang. Comment na mo tanan, walay gipili, hashtag promote og bold. Shoutout. So, marunong tanan, kamiran ko ang Dario. Sa, lawan, sa, sige. Marunong tanan, hashtag mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.